Subay sa pagkasikop ni atong 17 anyos nga suspect sa nilog pagpatay natong 16 anyos nga dalagita gipasakaan na kini og kaso. Dunay live update si Luan Mirondina pinagi sa phone patch. May Bob, kasong murder in relation to RA 10175 Cybercrime Prevention Act ang pasakang kaso batok sa 17 anyos na suspisado. Pasado alas 3 kaganihan abot ang minor de edad na suspisado diri sa Lapu-Lapu City Hall of Justice. Higpit ang seguridad nga gipatuman o way giluwat ang pamakayag ang suspisado. Base sa kopya sa information nga atong nakuha, may nakuhang mga saksi ang NBI-7 na nagtumpok sa suspisado nga mo'y katapusang nakauban sa biktima paingon ngadto sa Sitio Mahayahay, Barangay Balcal. Di napalgan ang pataglawas ni Christine Lunes sa buntag niya itong Marso 11. Lakip sa mga circumstantial evidence na nakuha sa NBI-7, ang usa ka FB account di nasubay sa mga otoridad nga nagsabot ang duha nga magkita sa simbahan sa pahak niya itong Domingo, Marso 10 sa alas 6 sa gabi. So far, Bob, kana pa lang ang mga kasayuran nga atong nahipos mo tungkod kay gigiluwatang pamahayag ang mga sakop sa NBI-7, unya pagawas pa lang sa akusado diri sa Hall of Justice, paspas kining ipagawas diri kay daghang mga tao ang nagatang dinhi kung gustong mutanaw sa hitsura ni ining maong akusado. So ang dugang detalye ni Bob sa background aning 17 anyos nga akusado, masayran ra unya nato later on kay magpahigayon man og press con ang NBI-7 karong taud-taud dito sa ilang regional nga buhatan. So far, Bob, mo na ang latest nga atong nakipot gikan dinhi sa Lapu-Lapu City Hall of Justice. Bob? thank you so much, May, sa imong live update.